Agay ba? Ano nga pala pilo man mga gamit? Gidugo na pud ka no? Nagidugo ko sa naa. Baba di mo Nicole. Ay ginanana surunon na bisag ginanana na. Palangga kay nako na. Di ka kagitag ubang lalaki ngay nana ka respetado sa yabutan. Munang imong baba binure. Gawas dito, gawas. Isa ka kaadlaw na wala nya, wa man lang kay dala bisag bugas man lang. Alangan magmangawat ko kay wa may magpahilam. Dapat mangita kag paagi kay minyo man ka di naman ka ulitawo. Lisod pud ako kay mangita og paagi para makakaon ta. Hinaya po ng baba ni mo, di ka mauli sa silingan dari o. Ay suswa ko'y labot. Ayaw ko liyan yung balay og wa kay madala bisag isa ka kilo man lang nga bugas. Wala bitay labot, basig nagtuog kag lalim mangitag bugas. Pagtubag pag Agay ba? Ano nga pala pilo man mga gamit? Gidugo na pud ka no? nagidugo ko sa naa. Habi. Gawas mo ba? Gawas ka budron, gawas. Basa mo ka sa yan. Sige mo baba inyong baka diri wa mo katiman. Ug kanang inyong giaway-away diha giatiman pa ninyo sa inyong anak. Ug wa ko niabot diri kaning bata gikalintura. Gipatarong pa ninyo nagipakaon tanaw ba sila pas mo ni mata magsige ra mo glanis dire. Ma, nangita na kog bugas ba? Pag abot ako diri sa balay, suko naman kayas ni Nicole. Kisa may di maglagot ana nga. Bisag isa ka kilo nga bugas wa magay na siya gidala. Unsa ko lungagon diha tanaw na nang kuan ni na kaldero nga nakakulog man kay halos na. Kanang baba po ni mo Nicole. Pwede man tingali mo istorya nga hinay lang. Ma, naulan lagi ko ninyo diri ba? Nya, nakiipon ra pod ko ninyo. Nya, di ko kapalit sa responsibilidad diri ah. Ay ka problema na ron. Kay mintras nga na pa kung makaya pa na ko nga mapakaon ta mo. Okay ra na. Ambot ta nang bayhan na nang asa na liwat maldita kay baba. Mao nang magsalig na makailaban-labanan magud mo na ug balan pa. May pagwa ko nagminyuan na. Baba di mo Nicole. Ay ginanana surunon na bisag ginanana na. Palangga kay nako na. Di ka kagitag ubang lalaki ngay nana ka respetado sa yabutan. Munang imong baba binure. Diri ko ganar, pinangga mo di ko sa ugangan di ay. Nonsa naman ka mga ako may imong anak. Nganong sayahan naman ka mudapig? Wa ko'y ginapigan ninyong duha. Pariha ta mo gipangpangga ta mo. Pero kanang imong baba na sobrahan ra pud ka sa baan. Dili bebe. Oh, kugos-kugos sa buka ng bata. Daghan na pa kag dapaw, abi abi. Sinabi. Kugos-kugosan ni akong anak. Itaw pod. Kaligo sa dito. Tanawa oh. Sige kag pangatol.